Sa man ka-importante kining maong relasyon na gusto sa Ginoo na ang tao makigrelasyon ngadto kaniya. Ay balo mo anong importante kay ni tungod kay ang iyang buktong anak mo'y iyang ipadala alang kanato. Mao nga kinsa katong butuo dili siya mamatay. Dinoon makabaton siya sa kinabuhing walay katapusan. Mao ni ang gusto sa Dios higala. Muduol ka ngadto kaniya sa walay pagpakaaron ingnon sa imong kaugalingon. Gusto sa Dios nga magmatinud-anon ka, maminatud-un mo padayon sa unahan higala. Magpailagan kami ang mga ubos na sunugoon ni Kristo na nagsaysay naman among trabaho pagsulti sa pulong sa Dios. Nanha kaninyo hingin akong lungsod kay mao ni ang among nakita na among matapag niining lungsura mga higala nga ang matag usa makadungog sa pulong sa Dios kay gilid na kaayo ang mga panghitabo nining ato ang kalibutan.